Apat kami sinbabalo isa ibagbagada ay yak dengdeng katot mayat kanuod na ay ito kada di ano kada ay nasinita kabut ay pat yan bida kami tadi ay usto tan idian ano diin pa ano kami pinatumtumukan nakasalda si wat pay di ano kadi biik di bisang nunang yan di mabalin ay nan asawa na mo. Ano pa ito, ulay mo nan kasalda si, ano kakano pa dis mga opisina yan, mansiyan da di dan. Si kaiman sin babalod na ni at ang katod diin pas asawa mo diin tumtumok mo. Damdamag mo di, tumok di siya ba di? Baka na diin tungtulag mo in as pas asawa. Ay, 352 man pa eh. Kiling eleson ibagbagam mo. Aw. Pito, kat nga di nabastod. Nabastod? Oo, adi. Di napaya yung tumok mo, adi dan inaw. What, tulo adi? Tolo di. Nabastod ay karot. Tolo. 5 nga di na kalusot. Aw. Ha! Nang awan nga. Laglag adi sa tan, ada di napay. Oh. No siyak ti ang itumok, makalusot amin. Oo, agin lalayin ka ba ta? Wen. Apay, awan ti dinamdamag mo, nalaingaw. Awan, to pwede nakita nga in tumok mo. Siyang kakod tumok si, ano kasay, si Agidon isa. Madik yan, kapag itomok makabubutang yan, sumusugal, adi mo sa hindi bumasol. No dapi-dapi ganos bakit na numabutang? Ay, si Sakun pa adi ay man itumok at sigurado iso nga nasawaan si Sinpo din intumok ko. Pagdaamin nila yan. Ay, sina kayo pa yan. Pati limlimasan intutumok yun. Pagdaamin nila yan ata pili akmat iman din iyak itumok. No ilak kaya makabubutang adakan itumtumok. Mo ilak kaya makasusugal adakan itumtumok. Ilak din nagagot. Din na singpet. Siya din itumok isong nga. Di ay kalayan dadi. Wow. Ay, kapag kalasoy si Bob, ano eh. Siyaman, iman. Yan ba iman na binbak ng inpaasawa na yan? Abay, isa ka po yung mga paplubisa eh. Akit awan polo na nabastod din tumok mo. Ay na po. Agapay adi ay. Siyan, kaman tumok na ibang bagada ya. Mayat mo. Kamkat. Bakit ito? Ito pwede semua. Kaya na. So nga bakang gustuhan ikam. Yan. Sino sa mesja tumok ay? Tinabastod niya yung tumok mo. Si Kabo sa isasagang mo. Ayan, diyok di bagay tumok yan. Wa kursunak ay balas nga, kursunak ay magibaga nga strict nak. Ay no kayo itumok sa kan. Manpili ka rin na kamis may tumok mo ano. No sinay si ano kaya na si Sidoy uno siya. Barang kod mo. Maasawa ko din kay kursunak na kaya dak mabayad lang nga magibagay. Yan ulay kod siga tandi kadawt na lain ka. Kat adi aw. Siyat ka rin man ila si Kalamusan di Bagantan. Ano ka? Tas siya takon ibdisa na dit butunan takumo. Lusot wano bagsak. No panggap sa tuwada di manok lulong ko ay kawitan sa tsula siya inakalialan mo. May siya sa yung kalaan tayo ibdisa na ano ka na ilaon diyab. Mali pa din sa kanituan. Si Teddy ay. Aditan si kami ibdis nyo ngam sa kan umoy say kanana. Bakan si kan magnitumok tan mabagsak ay sukulado. Aga. Awit gusto niyo iman adi ay mangi tumok.
Adi itabon din awa kayo yung kayo tumtum mo kay iyamag yung adi ta barbarang ano kay man. Nay ko nay amay uta ikon disem ko nay. Kanay Tiyat na, teka nakadiyan. Met, di pwedis na. Awan, doon nilolomnak din pwedis na mo. Bakit tabin mo lang mo? Awan, mailaw day lawasan pwedis na eh. Satkan man ata di sudom. Yan, kasanungay. nay ibagada ilaw-law ka no. Lalaway, pwede sila yung ilaak. Ente, yan ka na lawlawasa eh. Nulawlaw, isu. Katin. Isu nga adutin na ampit diya in paasawa na. Mangal tidak Tumok pagtiyan. na. Pahin tapi kinaan mo din pwedis na. Kana man sa lawlaw, inikat kon pwedis. Hindi siya ilaw-law pa din pwedis na. Sorry, inikat ko. Adi mayatan, inikat ko ni lawlaw. Kinaan mo. May kuday, dapang ilak mo. Siya ay ilaw-law ay kinaan mo. Pero matang tasi kay kinikinit ka. Chat ko. Ilan temet. Isi mo na lay doon na dito. Awan hitan mo. Sakon di manitultulag si Baros Barasa ko. Hit pa yan. Bakit kawan si ano ka ano yun. Mabasta-basta po nung. Talain ka magkidi. Will I ever let you bring Di pa nag... Kalgaraw ko no panggapti. Tinumtumukan. Si Arin Laylay din. Di lalaki ini. Kadua kay si Sasagang. Si Mayas di. Maya, kayo di bisitam. Balik kami code. Aw, adi. Umali kayo, adis na ta. Tumukdo kayo na. Kayo ba say apong kitong ya? Nasa pa kayo ay mali mo apong ay sinoy kasapulan yu pay? Mali iman si Sasagang with anmid nas dum ay man pakuyog iman ta yalik ta no laydum taman asawa kayo tani. No panggap sina ay lalaki magay pan babawian tan bakon mot makabuteng nagaget pa man ubla nagaget ay man araro si talon. So nga naling pa man amag si project man amag si hangol man amag si balikus at si adaroy panlagbuan yu ay duwa magay problema. Mulai dum taman asawa kayutan. Ano ah? Mayat imanay, laydem, man asawa kayo, tanay magay-pilak ta kumot lang si pan-eskwilam. Ay inayan si mama ay laydok pa lang gird ay maniskwila. Asawa at sa ay. At ado pa lang adi planok sinanbiyag ko. Man asawa kayuta mantara ko busang taway isidata ko. Inayan si apong ay na ngay adi bakon ususan tumok ay say ngay 2013 adwani. Wat kung kayo man ilas pa itumukan yu taway pa kisidaan yu. Gatan pansayatan yu din ay naalik ka na ilamot nagagat. Bagay problema mo tani maskulado. Aha, gak basta maniskwila pa lang. Makiasawa ka at iman, adi. San eskwila yan, mamingsan yan ulay man eskwila taya, adi mo't lang italpos ay sumaat at yan nasisikugan ta at mayat at adi din makiasawa ay di ta waday umilagbo. Si Manang at adi siya di pa asawa yu tan siya may ilay makas asawa. Dan maniskwila pa lang. Pasensya kayo adi, tanay ingay matay adi lay din an anak ko sila kayo at manila kayo adis udon. Agin lalaing. Sagsagang inay pay di aba. Ay tumok-tumot lang din. Ano yan? Oo. Iya kay. Bitin ay. Tatman bitin tatlo. Liyo anti problema sa lobo ka na. Ay! Ana, mana su kapiak napakulog ka rapi. Ut man. Malpat mo liwa iya ko yon san lubong.
Grabe nas pa nagbiyak eh. Takot. Ay, sana ay anak ay kamanway problema mo. Yan ay palalo ay malulugaw kaduang kan mansasadot ay kamanway problema may anak mo. Ay nilasoy da kas balasang. Uno sino'y problema. Ano wala mo tipila ko. Ay, si abaw di problema. Aga ay adi ka manumnumnum si lawlawa. No ka man di ay adi da kalay din. Wada din bang layad un si ka. Pinangapon na pa lang. Muot adi ay ano ka tuwada din di pangpanguan adi. Mo laydem ya sidi at di enta sakon di manyitumukon si ka. Tadi sa ipan bulbulong ko am di asawom. Uy, sino ka? Sinukapsat na? Ako siya. May amo di sin inom mo tan mabuteng ka. Ta si bigat ta asitan asiyaken itumok si ka. Mayat kayo man diniyok adi ah. May ko kayo man eh. Maimos ko ta. Amoy, tas bigat ay. Ta. Bista din do widay dulu. Ay siya mo ay baro. Tuktugon ta tanay nakarigo. Kalukat sa, ulay sanggap kayo. Ay umali kami. Sana si Abo sa isasagang ay nang tauli kaya. Ay nay usto tanay naoy din lay dun ay ano ka. Balasang tanay imbaga na ay amoy takod teung kakod umnitumok kanana isong anay inmali kami. Sino na ay tan kapos ta igandin usahan sa kan abo? Ay anggay magay panpilian.